Sana all. Alam mo, agad eh. Paborito, gini na ako, iba. Kita ni mag-inom, tag kita na sa bagay. Matagbo, gidaan ni ba? Sulo na sa Berto. Mahag ka ganito, amigo. Sige ba manghagkat uy? Hanggang lagi kayo na basta tagay na ganit. Kitay mo palit, dig jam. Pero siya ganin yung palit, magsulo-sulor ginigya ha. Gani mo. Magdatan awa lang. Mana gitawag siya kung ano kanang selfless. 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 Tanaw ay adto ko na to kay basin. Dilay. Selfless. Self. Ana ba kay una to selfish kay mahurot niya na kay dako dere tungol. Selfish. Di oy. Selfless love. Selfish Let's go. love. O lagi, mo. O lagi. Ano na lang? Dibiyag yun. Bola. Ayo di ay. Bye. Oh no. Nagbay. Ana ay. Saan bay? Limuot tao eh. Aw! O Sara ka buhok bay. Hindi wow. Sakto na dyan ako. Mao na. Ay, gunit-gunit ako. Kikibaw ko nga. Mao na. Ayaw mo ani. Hindi ka manghagad na mo. Magid, may lang kita mangambos, grabe mo kay inom. Oh, tagpuno-puno pa yang tagay ato taggagmay. Ang angbe kay dagaman yung palito niya ko usar man. Ako na sa usar. Pwede mo na tagagmay na to. Baso kay init kay panahon. Bahala rin mo. Mo Junior. Gitungab. Selfish list kay ni siya oy. Bis. Bahala rin kung sa may istorya. Ang angay niyong buhaton at mo tindahan, palit mo ginyo. Angol pa kay gidi yung mga gitungab man. Lamiya. Mahatag. Mahatag. Bahala rin mo. Samir na ba? Naman ni si kwarta pa. Man pa na kay mo. Ano man ang mga angol. Ka bala. Laog. Mo laog. Oy, bahala rin mo. Ay pamulakaw ko kay suluhon ko ni ba. Kapila sa ba? Pepsi. And everybody smell. Kang lagi doy. Wala man kaayong taon tan. Ano ba to sa to? Ay, ay, nagsunog eh. Takuha, pinakuha. No. Oy, daon sa mo dire ba? Tapos ito. Ha? Urong ganin mo? Urot na. Grabe. Kalami sa pamati. Nagniwang ni pinasisa o kay wala katagkay o kanang libre. Na naman siya. May pamuli mo. Gila eh. Wala naman. Natan ako ako. Murag ni apam. Kiniod. Tuy. Gamay na gani. Balik na sa dito tuy be kay. Wala na. Nakam kay kwarta tuy. Ang basiyo, ako nagi. Wala na. Eh, muari sa koy. Sa katugi. Butang to niya yung butilya. Uli na ko na niya. Nagsunod ganita niya. Uli. Baka Uli. tagi. Apil ko niya kaon. Sa to niya. Apil lagi to niya siguro og inom. Yarok to niya apil ang botilya. Did you see what I see? Ay, na aday. Ayan naman anak first. Uy, May naman to. Kanto kay hangol man kay to. Balik ko. Sige, sulom gani. ano biya na niya para di tagay. Kay ni gamay man eh. Ato padaganon. Naisip ko ba ang naisip ko? Oh, Iwan. Ang sa. B3. Nagsanib sa'yo si Bito at si B3. Kasi naisip ko. Ako hindi ko naisip anong Si iniisip niyo. B.5. Hindi ko iniisip yung iniisip Wala ka niyo. kasing isip. Oh. Ayun nga, ako yung loading, hindi ko alam ano yung iniisip niyo. Kamoy po Uy, pakishare ano ang iniisip niyo. Kopte ninyo. No. Kaya atong pun. Kopte na. Punan. Pungko mo eh. Ito, lisod ka na. Gusto pa nga na. Oh, pag anak lang. Sige. Junior na. Ay lang ana, mabasa ka. Na, baho kayo nag-absent. Pungko lang mo. Siya ay magpungko na dito ay pa. Pungko lang mo, gunitin niyo pungko ba? Pungko, gunitin ninyo, gunitin. Gunitin, Jisa. Kurang duha mo. Atras ano kamay, iatras ba ana kay aron layo ra siya. Patay jud ko aning Sam. Oo nga, sa rin. Iya, oy, napauli ka na gunitan na ng imuha diha no. Taro nga ba ilayo man Ah, ninyo. maigo sa ta.
sa Sama arte pa nila Nagdagang alcohol din na. Ang gitagay ganiha. Kana. Mangina ko. Uy, mapalit Gamaya sa ang ihi. nagmuha, uy, seryo. Alang yan man sa man ni Bornal kay dako kay manggawas. Dako na kasaryo ingon anam Ano ginakadako. tubo. Pagbuwang na naning Sa ihi naman god. tao ng ihi ang parting Alam mo tan aros babaw. Medyo tumang mananay kay pati hinaya sa imong ihi ay. sa uy. Unat ko ah. Saryo uy. Ang daho. Dali na mo eh. Busad. Seryo, uy. Boy, kamor ba yung mga babae nakakita ani? Di wow. Seryo, uy. Huwag na pinikansa kung kamot. Oh, napunan og gamay. Napunan. Utang dina kay balik ko na itong hangon. Imo sa nang ihi ay pag inarte. Di ato tadapitan na. A few moments later. Wa nang mga dangan. Ako balik ko. Ako mga dangan na gid. Ni gani nalipat. Wala ko ba baga ako sa kitaguan. Minani jud siguro ning lami ning Red Horse ay basta mabiya na. Pait-pait. No. Lame. Bisika. Ha? Na. Kilawin goodbye. Adik ko. Ha? Di na ko, biya na ko sa inom. Ako sa kay Naka-realize ming tulo. Hindi kayo. Ito no. Hindi na magtagay-tagay makabatig na. Oh, bati kay na. Di, Makabatig na. dili gyud lahi bati jud na imno nang kanang ihi. Eh, lain kay lami. Di nga nabi. Ako ni kitaguan. Di mo magkakita ba? Lami iyang. Nakitaan sa namo. Nya amo lang yang gi saglan og kita ka rin nabasa o pagpangihi nako. Oh. Ihi man ang sarili. Mga hangol. Mao day bawo kay Anso. Resulta. Tagayag tiwas. Tagayag tiwas. Tagayag.